Guys, this is Sir Dance G again and welcome back to another episode of my vlog. So, according nila sa ubang mga tao ni sa mga tiguang tingali ni or sa mga nakailaan ni, dili ka tagahagna kung wala ka kailaan ning akong ipakita ning sa akong video. So, malingaw gyud ka, na paminaw lang or tanawang video malingaw gyud kaniya guys. So, ingana na siya kabibo. Just comment sa akong comment section kung kailabang mo niya. Okay guys, please enjoy the video. Bye. Ay, dira ka para anywhere ka. Uy, sa anywhere ka na kay ID. Di na ko daw sa pensyon ang ID ra. Pamati sa din. Oh, pabani ko no ID ra. Picture isa na sila kay ang ipadibilo. Picture isa isang naong Gagmay. Oh, ngana. Ako nang tubay. Tubay ko sa. Dali na. Ana da straight ngana. Ana. Bantay ha. Di ana. Wala masya pa ako. Ito ta sa masa mo lami imong. Yaku anak Mas masya mas pa. ana. Kunin ho wala kay. Oh, kaya yun na straight. Ayaw ko tali straight tamaran. Ada katawa kawin. Sige. Nay serious sa guay katawa. Dali to bang 1 2 3. Kana. Bantay ha ug anak pa dibilo. Smile. Okay ra na. Ipadili-dili. Dite. Mo to taog maoy. Oh, lagi atura dapat sa museum. Ubani at Syria. Ubani at Syria. Disability dapat. At Syria uban kay. Wala di ka mo sa pension ang ID para Kuwara tong balde mo sa. makasakay ka. Oh, kana mo na. Oh, sakay mo bibigyan. Asa mo sa kay pael? Maligo ta. Ugwa ka mag-apas og pensyon. Hane mong kwarto. Ay, maansay atong kwarto kag makuhon. At Syria. Maligo. Lagi tikibat kay Take ibat. Ano? Mangingi ka ng pahumot para advance ni. Makuha lang pahumot kira kay shampoo. Lagi di anak karate. Pilate mo ra Brazilian conditioner. Brazilian conditioner kaya Kami mo sa ikaw te. Adlaw siya. Adlaw siya pug. Uy ate, adlaw siya pug sa mudawat sa pensyon kay daghang sila buta. Ibili na ari atra. Ang isa maka-ID ra siya. Tina, adlaw pa tapos sa pensyon. Adlaw ra sa dili na siya. Pagpa-picture pa ganina o pa ID pa po. Pila ka boko na ra bang ko ari ba? Kay arong inig sakay ka Ay, bangko diha pa, ma? Sin Jude way bayad. Dili na na. Kanang wala na ra bay bangko. Aw series day ho na. Series day. Kanang wa na pud mi plastic ari. Plastic kulay bangko. Walay sa pikas na. Ato ta. Nakuliray. Pusilon ka. Nawir sabi ka makaus ko. Kag naaba kay. Ana ra. Ayaw ka ay mo tabunan ana ra. Uban hati Syria. Ana ra. Asa ito water kag makuhon. Take abad. Mga artista man ta na. Ayaw ka na imong kamo. Ayaw butang imong kamo. Uy man. Tanawa kay what to naman as quiet ning tatakpuan. Kay batas ko ayit. Awa po sila siya dari lang ka. Oh, asa si USA unta kay US ni di man tong ang gipa-adapt no bata. Kay anak. Oh, tutong book Kisa to nga ansel. Kasama nga. Ramon dito lagi. Ag nagkuan, ag nag-adapt kasama nga katay it is up dari. Mendoza. Nani anak isa Kasama lang. nga katay it is up dari tong imong gi. Kagagindot man man Tanawa kanimo. Kani kay gwapa ka gani. Picturean is the Dili mo gamod nga na ra kay para di maklaro ag. anak at Ikawan.
Ato ni padibilo. Kita ni Boro. Ay. Yala na. Di ila naman ang gamay sa computer. Eh para ini gana. Te, asa man ka taga sa ka? Oh, nakoy ID doy. Ah, okay, way problema. Na. Ikaw galing ka sa katong imong uyad sa una nga na kay anak. Di, kay katong ampong, lagi si Ampul. Ampul, mo na nagpaduap kay kami, nagkuan man ni, na may ang kaliho kami sa Sabadis ka ba, si Bintin. Sa badi sa ka sa una. Complete him, nagdiha may ang kaliho kan des him. Basta may complete team. Kanta na. Kanta. Kanta sa kuno. Kada na gana. Kada no, gusto makaw. Sa Arden buhol. Mga nangana po, nangana. Bayaw-bayaw mi. Be. Ano ba yung sa altar? Palipat na po, ama ko yung mga kuan kape. Mandad to. Sa Diyot, raman po ko sa kuan, Nabalista. 7 days Adventist. Ah, 7 days. Anja English Yung man ka. barangay kasi mga ka. Nagwapan Kuan ingay na mga Sure ka lang ka. abaw sa mo kriyan ni. Ano, buras-buras. Hani ba no virgin pa nang ko magburas-buras. Mamo ti, wala klaro sila ti. Ni mga wala klaro sila. Ko interview na po ko. Ay, kay bo badali ka ni. Si karon nabila man ni katong isa mo to si Aquino. Ano sa mga pagkaon? Taba na din, huy. Ha? Huy eh. Kan basa. Si Adventist Adventist. Asa makamusimba sa una? Ano ni si Brother Hagunos na naman ko si Bunus. Kinsa puyo sa apelyido. May Brother Hagunos, naman ko si Jay ingini na huli ni mga namal sa Imbalmir ma. Uy. Napo siya ni Kusoy nga. Ano man Ikaw na. sister na naman si taga board member of Ato na man to. Ay, opisina mo. Ato sa pot kami na Surya wait taw ni na may lady gusto ni mga lumito. Nabi ka na si Surya. Kinsa to na siya, mas? Sa interior sa klabi. Dapat mo na. Magtapan man yung duha man kwarto. At Dako ka dyan ng bahay. Uy, di ra panisala magigil-ligid din ah. Pwede ko ditapad sa mga tanom. Ligid-ligid ko na dito. Adi yun, murag butil. Lupig by Provincial Hospital. Doktor ang nagnasuwang. Kaluway. Doktor ang nasukuwang. Di ambulansya ba sa kuan? imo nang giyapi na. Ay, Ay, gitagaan Unsa ma? ni mo grabo. Alam mo gitagaan. Sabi. wa ko makadag malong kay nakalikan. Ang ganda mo na pirme. Habo, dadto. Sa ako lang may ang tukod. Tingali ko na ni kay dugay na ko kita dani. Ah, ko sa kuan. Ikaw magpa-travel ka, magdakagbag. Magdakaghablo para anytime masa ka di ka ulamukon. Nga mura magminus lang. Lagi. Hindi ka lamukon, dili mahubag yung mga dani sa tugnaw. Lagi. Manang Balik ko mapatay na lang mo. Basta ugma mag-ID ka, ugma ka katikeriya. Kasi na citizen. Maligo ka na, isinina ni mga lami. Magsuot ba Tagay. kay Oy, magsuot ba kag mga ingani? Ah, suot. Di ko maingana kay kami. Di pa saya humiingana sa inan sa kanoy panahon. Wala, imong giingan kay kuan man to, type Lutard. Street si Bolgyo, di yun anak. Ay nga na, di gyud di ay. Maganito isang at pa din. Ah, Magapansi pumitiba. Ayari, way sagang-sagang kamay. Jaw gay tibak dito, gilak. Palami style na to. Ikaw, ni sayaw ka dito sa Pangilakan Island eh. Akong kumpari, gikan sa Davao, masin kami anak. Hidlaw, kinilaw. Ginilaw mo sa makilaw ah. Kato mga pinlak, kaya inayang amembro basa, na yung mga mangwan sa sanga ba, mga dry sanga ba, maligya ay ka, mga tinira ka, kuan, mga sanga uga. Ipasayaw mi, taga pinlak. Lami to sanga. Ano subba? Ato sa Ano mo babaho? kanang bakla yun. Pamilakan lang ka ng Wala mga pamilakan island at bang. Simbahan. At may simbahan na. Mahal Ayun, ka na makadawat dun ni na senior sa citizen. kuan, pamut. Panipon maniba ug maato ni Iladilya. Kanang bali out, sige, magkasok ligo diha. Wa silang inanan sa pensyon kay dahan nagkadutaan. Ida idea. Kinahanglan ako is the one to get your money. Ikaw ka na. Mura na sa
Okay, og sa inyo pa to, hindi sa inyo blackboard. Gamay raising score. Okay, tali-tali man. tali. Kato, gituan siya. Oh, yan, gi-apas Fokus-fokus. Right yun si boy, right yun. Pero ang si Jack, Gloria la bandera ka dyan. Oo. Yan na pong anak si Rochili na po niya lansad. Yan ang anak. Apelido? Imboy. Imboy. Hoy, ang mga social studies, bright, di Ah, ba? si Jan na po. Yan na po ning. Oy, tete, klarong istorya. istorya. Silang duwa, niliwat niyo. Oo, di ko magkurap, di sa gusto kadak ko. Masingutan ato. Kaya kailangan magsingut ka na, bisan pa. Oy, Mag-uumat sa. okay kayo. Ina ka na mo ang isa di no. Di mo ko na mo ang ate. Kaya siya mo ay o kinaraan. Ano di anak ko? Unstop. Hindi sa mo ka. Hindi ko na ganay kinaraan. Old stock. Basta nanay. Mura din si Del Ramos. Mura din is Puri Aquino. Pura naman. Hoy. Si Silya ni nga puy. Magsabay ko namang kaligo. Parang nilagi. Para oy, pamina ha. Para libre ka sa sakay asa. ID. Ajawad ay mo ID ugna nate. Ajawad ah. Hoy, ato ka din wad Ilak-lak na daligid. Kuan, iduso sa mga truck ni mo. Ay di. Ay, yado naman ka. Kita na po ni sila si Mayor Arayula kay ay kana na si Ito mayroon yung lagod. Atong Mayor. Dini. Natong senior citizen ID nimo before ipalaminit. Nga na man na. Oy. Basit ba? Lamitan kay rain or shine. Di ba? Ay. Pamina. Masig magpa-cute ni Mayor. Mayor Arayula. Impas na interview na. What is bird? Bird can fly or bird can walk? Junction, preposition. Na, absent na makulanaan na matuwa. Raga dito kahibaw danak. Absent na ba? Juanita na rin. Oo, yan ang scientific dito. Yan ay mga alien. Naman sa Saturn. Nine planet man na. Scientific dito. Hanabi lang March, Venus, Jupiter. Sunod mo, Mars kay April? Uranus, Mars. April, sunod. Hindi na kayo nga na ma'am. Diba March, April, May, June? Di, unsay tapad lagi sa Mercury? Bet. Unsay tapad sa Mercury? Di, unsay tapad sa Mercury lagi? Hoy, paminaw na. Unsay tapad sa Mercury? Unsay tapad sa Mercury? Unsay tapad sa Mercury. Nakatimaan mo ba ka? Di ba na ngay Uranus? Dili, okay yan. Basta, puyaw di ka ba? Ako rin ng mga conjunction, mga nga, preposition, absent, na bukulan na ka. Anak ko, di absent. Absent, lagi absinus ko po. Isa mag yung maestro sa una, di nila lagi elementary, primary. Ato, CBI na, ako kayo lang, preposition na Wa naman elementary. na, wa naman na, expire naman na, di naman na ibalik nila. Expire, itong amo niya yatan. Kaya ka bunga Maria, makakagraduate. Di ko mga mga kanulaw ko. Kisa ba yung mga maestras bungamar ngayong nailhan? Hoy, ya, sa bunga mar, kasi mong nailan Maestra. Si Kuan na lagi, naparam. Na parang. Ano par? O lagi, di. Si Kuan, di. naparan. Heidi. Heidi, Reformina. Oh, sige, si Ma'am Heidi. Mga hindi sa HP. Si Kuan di ay, si Ma'am Rupinyo. Pinyo, kailan pa ka? Wa pa na si Jack, wa pa Kita mo ka maka-eskwela di. Birina. Birina. murag wa gyapon. Wa pa yung anak ko ang dirina. Nangamatay, nagaling, wa pagyapong kakaila. Si Ma'am Sala sa kota. Wow. Mabuso. Kasi ne Abrilia diha sa una. Abrilia is Oh, si teacher. Hindi, sige mo ka, it's teacher. Sige, kailangan sila ka, sige, kaon ka, it's maestra, may hinduman. Naglutog binignit, butang kamunggay. Puro binalutaw. Si mga taho. Adi ka naman di mo naglantik na. Pamis. Ha? Nakakaon maka.
kanunay na to always dito sa luway, bayad. Ay, di seryosin. Wa mo Bayad. sigurado. Nanay, wa man sila yung mga bana. Ada kali ito ma. Ano kalipat kasi makalipat ka. Bana dugay ran ang giin na. Kadian na ba picture dali da? Andam na ba ni picture? Na tuan dugay na. Na, andam na ba ni yung picture? Ato ni padibilog. Yung picture. Adyaw ka basig magduha ka ugma. Andam na ba ni picture? Padibilog na ni. Ay, mga malikhaw, mga dili. Di na importante. Ang importante na kay ID. Kay mo ka buhol quality. Ganan magkakamusta kay ni Pail nga libre. Ka Farliner god. Kay nani mo nga di ako yung senior citizen. Duso, nga na. Kasi isagdan ni mo rin ang pagpadunggan. Ipakita gyapon imong picture. Ito man, kinsa man? Ang masamong na sila sa mga taga-ulayo. Sila ba ila ka-email? Si Kuan siguro. Yelo nga pidikab. Ha, prank. Si Frank. Ito mo Despra. Libre, libre, libre. Ay mo ba sakyan gani ha? Wala, libre, libre. Awag, bayad 15. Murag 15 pat atak. Libre na lang kaya ko pabayra. Di kay wa pa man say ID. Mauto. Otro inas pra. Wa koy nana ko yung senior citizen. Wa koy bayad ha. Nang na ID nga magpa-ID. Kato naman sa UK ang wama nagijang cellphone. Ang padilero. Wala na po, bibig. Tama ko na tuwa tukas karuya di orang orang mis pantala sa trabaho na pe. Ani ra man di aron ano kay di man ni magpicture. Yato di ara man ni pa kuana ni padibilog ra ni. Aron na naigay mo nga naa ka. Picture ang picture na kita mo. Ang po na dito dito Ma friend mami dani. nila po. Pray mo na sila, mother. Kuan sa dala dito ni Carolina ko. Tingnan ko na ate. Malaga. Kailan mo kita na ni. Nabag ko pa ko Lagi kay kalingaw ka na sila dyan ang outpost. Mga pila pa ko kaadlaw tuluban. Di siya makagikan. Gidul man hagikan luway. Dulman kay maitot man. Asa sa Ginulman. Yasa ko sa Dulman barangay Kasbo. Ayun kasbus. Nga bito na ipis pa ni Bitankur. May mga bulusinda po diha. Ila nang ni Flor Alberto Daso nga ni Mia Asa mo lapas pas merkado. ha? Lapas pas merkado. Una lagi pispan, maagi ta na nang naitabahan nga. Okay sa tabahan unahan. Tabahan ba? Pilis siba tabahan nga na. Tabahan na lihan, tabahan. Inga na bita nang inang kuan ganay yung kampanaryo kay nakuan sa linog. Tumuwag. Sa mga nakakuan ko sa kasbo. Dianan sa mga balabal. Nabi tayo na sila yung mga witing-witing seed. Yun ang Padunad po tabahan, yan na. Mm. Silbi unahan pas tabahan. Unahan kasi bahan. Kasi pisas man diha. Ay kanang lugar nga Kalingaw Bahaon. Ha? Mo ba na kanang di ba sunod sa tabahan kay mo man naglugar nga Kalingaw Bahaon? Ano na yun bahaon? Alam niyo. Kanang dool sa bridge. Dool sa bridge. Saman pud ka og mag Mga nagigingin na punta. Mga nagigingin na punta diha nga sityo sa tabahan. May dungguanan ba mga gagmay mga Kambot. kakadyan nga dili ba di mano ra. Di manura tos na mag Bugsay ra. gasto man ganda rin. Da, kuan na pautan naman na siya gikwari. Ano naham na diha nga suba. Ila di po siya tabahan na. tudo man mga sayaw. Na di At lang kung kasa mo na, kung napibalibol. Hoy, teacher na. Teacher. Mabaw na sa musayaw. Tulog balibol na mabot si kasa. mga Kinahanglan sir ka na. Ay, Nagabi ka are. mga lagi na siya adlong tanan di siya. Dili karon Dili po dili kay. Na maestra man as kuan. Atos na bay surun. Atos kanang Ulhay. Hi, kanang pink og uniform bitaw. High school, bulay. Si Biskap, unod, nahan, ana.
Sa kuan, bisa. Kani, suwing doon is tagilaran. Nag-asang kaliha. Di anak po, di na dito. Maraklara mo na. Maraklara mo ng greenhouse sa una niya. Sa una, sa nasunog pa ng agura. At bang sa bulo. Wala man si Saya restaurant po, may apelido na na, Grispo, maraming Grispo. This po anak ko. Ang anak mo ng Fernando. Ni oy anak ni Kuan. Adopted. Anak ni Marcos. Fernando po. Fernando po, Igandinon. Oh, Marcos na po na. Romaldis na po na si Imelda. Ah. Sa Galila. Ay kay Bonig Kuan. Unsa daytoy gihawiran ni Kuan? Unsa toy gihawiran ni kanang Marcos ano ni Romualdez nga wala niya giulis Pilipinas. Baka lang ka po. Aw di ka kay Bobby kog kuan. Sa Imelda. Oo. Nana, kay namduman eh. Katubang iyang mga alahas. Kasi nung may TV na mga tibol kay kayon raman po magkuan pag ang tigit sa Naon ibol o makasinyo citizen eh. makapatawag na ka. Kaya naman mo, collecting much money. Napa jay discount pa sa senior citizen. Mapatawag kay Sindan og may. Nana, ikaw, mara mag-laptop ngayon. Palit ako. Hali pa adto ka ko sila ka Samuel Pamil nga nauwaw ko kay Ano man? Kimpang na din na. Ako din na din na. Isa tingan sa isang asawa. Lordy. Oo, Sabi naman. Lordy. Wala may problema ka. Kay suok-suok na na ba ilaw? Yan ang sama ka. Western poblasyon. Oh, wipo. Lordy, ini. Ay sa Albor. Amigo na ba kuno sila sa kunsing, naigiilok, kunsing na. Nakailangan din si Lord. Nakurat kay diyang bahay kay lami kay diyang bahay kay dali bagay sa basta. Hindi, Kaya pakain na ka. may dakong ingan na may diyang dakong bang sinisini ba? Sa ilang bahay. Malubat pa sa ilang bahay kay daghang mga divider nga na mga di sa amin daging nga na mga kuan mga lamig mga biwo nga na mga kamil kintray na may diyang mga elefante na mga Giilot si Usi. kunsing laging ido kasi laging ansaka ni bit at remote ini dan ako isang mong helper patawa ni Susi. Extra na ang luoy dito tus kunsing at Nahawa si Unsing dat tungtura kay na may naka kuan nga napadyot na unsa si Jan na may padyot. gilagam-lagaman mangkulog duro ni ala bala ka mo sumugay tabian kung hindi ay tugpa. Dite, maabot di kat unsing lagi nga. Ano tubo nga. Kanang kuya ni Tumas. Uya, Ako'y boda na kinsa na uyang. ana si Jeffrey na si moturo nga no. Sa pa Ulian na. na uli ana si Jeffrey. Ulian na. Ayan, ayan na. Nadabuan injection. Alupig mo ejik-ejik yun. Si Jess ila ka Lourdes nagtrabaho po kay nakailang mas Lourdes. Mo na mas Lourdes sa Bungamar. Tagadala si Jess Anak ni Kapinoy ba? Dati, gipakaon ko na ito ilalor dito itong ato te. Kapainit ra. Oo, sumusugyot. Pero pa isa ipainit mo. Ano isang bahay, suok-suok naman. Ah, Wala mga makita eh. Lamig good. Sa kape. Ato kay nakadto pa. Sugo, bitaw ko nino inang sisinit ba? Wa di ka ni dya ataw ga. Suod ba ang imong ikasin? Nang ani, tawag bitaw si dya. Hindi ka magbuot-buot. Kuha lang man kay Linda. Lapta. Wakay na lang. Uy, wakay na lang. Wakay na lang. Lubing. Sige, Nakatuod ka sa Albor pangutan natin sa nang Ludi. Imo na go. Ida dito ura sa imo na dugo. Imong ina nga makadto ka swadi pangita. Kaya ida man ginunuray nga. Lourdes lagi pami. Ayan. Aba, nanay, diferensya paglakaw. Ano man sa ato? Paspas ra mo lakaw.
Basig paspas ra mo lakaw. Sige, bariya lagi naman sa alin ko. Bakit ba na nanay sa lasal? Bakit ko na kay GB ka man ni. Unsa to nga na engineer Itsur. O Itsur. Itsur ka na mo ra Itsur. Hector Salazar. Amor mao ko ni. Ay, isuon si Terry. Mao ri ko lakwan. Wala pa. Gamay pa kuno na ipaoperahan. Gamay pa bawa pa doon. Na naman nahitabo datos duway. Dilpin aprido. Mao na parehag lakwan ni Jan. Oh, pero sa bata pa siya, wa pa sa kaundan. Nga na nag-ioperahan na siya. Di pa medical ba? Nagtude. Manang di pa na siya. Ano kay mamay pa lagi ka-afford. Ang lupa tayo yan. Mga marapaw na. Mga mas sila makaabot. Ano pag-abot na to, punta ka, nakaila sa nimo or nagpaila-ila ka? Wa, yun ko kailang. Hinuktak yun yun. Naman. Asa mo din ka dahil. Nga na. Bakang makililimos. Hoy, sumusak at iska. Di, bright naman dyan na. Sumusak naman. Kadabay, diyan gi. Kadi ang mag-unta ko ismusa nakapoy nakaaway ko ngaway ko. Sa Bray. Ginaan pa to, di ko mo senior citizen, di pa ko maligo. Man pa si. Sa grup to. Jaw kay. Ano balik naman po ng senior citizen. Wag yung ko'y kontra, ingan na ko magsismi. Nako. Wala, hindi pagkabahaw. Pagkakita ni mong Hala. Wala mga bahaw ra ba ning napita? Oh, naman mo natapit sa ibang inahan, taga si Kihor ka, gasal siya. Manupok yan eh, manupok. Naaga di inay. Juan. Abarangon ka. Ang gihimot ka Oy. ng may mga nuki. Te, tagay sa sina agba kay matro ba sa sina. Hindi. Takot to. Ituto ko nuko. Ay, Magulong ka puros nukos. Malilay ko na. Okay, man. Maging ana na gali quick. Paano mag-quick na niya? Ha? Paano mag-quick? Ha? Di ko na maasin niyo kay manubra na ko, mana pa na. Bantira na po. Wala. Gitara te. Bantira na ko. Oh, tagaan ko ba? Taga Southern Liti. Tinulad na, te. Tinulad ko na, te. Makatagaan sila ba nga? Kining nakapulo ni si Jasa, si Kihor. So ako ko natakdan sa isa. Quick. Ingon dito ako lang. Wala tagtak mo man. Di mo lagi na sila pinahitabo ba nga ang ya ako ba? Nanapaw ko, mananapaw ko ba? Mananapaw ko kalipay, lugar nga na pananglit ba halimbawa. Pananglit halimbawa, Tagalog karon. Madugay ni in-English sa madugay ni may halimbawa. Ako kuno sismisa ko, daw ba ko'y kontra, biso Di, buat ijang pasabot. Historiador. Mauna, historiador. Karon kay mga amigo man tana. Ma, ihatag sa nila ko sa katanduay man, nas ref. Naklaro imong naong, naklaro imong buna. Ha? Paminas ng green card. Pisto mayo, di pa to virus. Hindi pa virus. Ano ni limit sa card kata. One balloon. Mataon ang record di ba dito hangkuan libro. Nadaot tag-record. Si Jay nakaangin. Oh, ito. Anthony. Maninglir ako si Kuya, si Ampong, kasi siya nga na yung mga kalamay na yun. Ay, Si Darati ay si Juan si na Teng, kasi pa Hoy, dili to Teng. Teng, ay. Titing. Titing. Ipig mo, Ting. Ampong. Suwan na siya na Ampong. Sinong Titing lagi? Si Oo. Titing. Oh, paninglan mo ko ni mo 570. Nandiyan, sugot ko ka. Oh, dispiras. Ayo. Wala lagi bang kwari? Walay bang oh, ipapaning serious, sugo na ibay na naamay ding pasbo.
Anja, dagan ka. Green card. O pauli tingali na bija nga. O lagi isugo ko kitabo man ko dadyos bitaw ko tuk sa. Dili sibo nimo tumayo ha. Nag-accuse ka. Ako. Nakapakinyo. Sakto ito gigamit na ito picturean. Sila makakaon din. Sila yung mabisa naman. Dalakan ka. Uwa lagi. Uwa matay diha ko kayo nagbisita ginagawa. Wala naman no. Wala gyud kuan adto kay di man pagkasuod. Kahuwam ko ni ha. Kasi nga na ampo na. Kuan man idali raman sila balik dito. Sidewalk. Napaiya sidewalk. Bitaw. Pero atong kung kasluway ko nono ito. Ito was birhen. Kapilya mo kuno ka. Di man kapilya. Adi di ay. Pero magagos kapilya. Kadir bag-aw. Ila ka pa na. Pakatugon na ito. Napigit ba nga na. Alami di ay safety de ka. Safety ko ila. Ay, namang si Jay mga Mamar kapilya safety. sa kuan na bumamad na idang hamal dito diha diha ganin nakras diha nga kuan katong tuboy ba nga na kuan Na ako pa iba din. maso ba ngay makuha balot Kagay di Sabi tayo naman. di siyang mga nabay siyang uyab-uyab na Lan naman. lagi nakras lagi Siyang dua? motor Anda naon sa man? Nangkuha na niyang balot. una nga sa iya lagi Ikaw pinanguas balot. di bakit sa to basta kay dugay naman to lagi Tabangan nimo. tabangan nga malaya Tabang magangahigda. na mura ka ni ikaw na mo iniingon kay makulat mo kay na may kanal Nakamata ka. Nakamata ka. nilagubo man Nagubo day. Taso na na masin lagi intin ako kailang Ano ka sakto ka dyan nga. Mao ka dyan tagi picture kay dawat ka dyan siya citizen. Wapa ba dyan siya? si anapod ka na siya ka hindi na punta balik Ilangon si Winner pa nagkapi. istorya lagi Ano si Kapi? Kunta dyan kita na sa rin agma. Silnya. Yan. Dana ramo. Kadang kuan ako Oo. pulis nga pulis ulaso Bapa bitan si ulaso Papa si si pan istupani istupani Pulis na. oh pulis na malabat malabat Ito naman ba to? Ay, kuha na na. Dito na na kaspita sa ukan. Pulis na. Pulis na. Pulis. Isa to nakalipat ko. Kaspita na sa baby ka rin siya. Nakaisipin ako ka rin siya na. Nakakaspita na sa kuhan. Aldrin. Aldrin. ulaso di man sa ulaso Nasos. Indol man bro. Pulis bro. Di, mga pinalakatubig. Di, murag piutri. Piutri na na, piupol. Ako, kaira, wapay virus. Wapa na mo ang COVID-19. Nakalimot na ko. Nakalipat na ko Aldrin. Nawasan ko na. Kuya, Siliakay. Oy, Siliakay na ko. Kailan na Siliakay? Hospital to si Ubi. Siliakay. Lucky. Nagkuhan to. Nagtrabaho to. Kanang. Ginawa ko, dula unduan. Sabi ah. Ako pa nimo. Bill truck. Kampo ka mula sa ito numero. Ugma. Pagpista di sa Amerika. Nalaman ka niya ni pagpista. Lockdown. Ang hadlok. Dinis daw ni waka galag-galag-galag. Lockdown. Jadi sana makaka-bibiyo ato kasi doon man ka-bibiyo. Barangay Tasbo, dengan nang kanipaan lagi may anak. Mga
Ngapsa magud mig na ilubi Yeah. ako para manaka. Kamauli kami nga na, mulugi. Ikaw na malugi na sa akin. Oy, nangangapsa. Di ba labong na? Kawa na rin. Uray isa. Augan na din magpagampo din imo. Basta, tete, huwag sila kayo nga. Kung patay, patay ka dyan. Buhi. Ug di ka maning kamot mo gahi mapagawak. Bugas, ikaw may magpabay. Kumugnaw man ta na. Manuwak mataglubi. Yan naman ang mga kuha na. Natapos ba yung rocks? Nakita mong room GR at supermerkado. Isa man Kisa man ang siya. DR. Imong ang yung masamo. Lagi kanang Kisa man siya. jakilo ngano man DR. Rumjik. Idang rumjik lagi. Di ato ka ilang jakilo. Kisa ba yung room na na? Si GR ba? Nas rumjik na. Katambo. Kanang kuha na siya. Kanang Kanang masamong. saligando. Kasi ito kabalik siya mapud na. Tihik po ng tawan na. Ami, kuro kami dyan na. Ilan na masamong? Ang budget. Ilang ka ng budget. Pag umangko ni Jack. Dahil iso sila si Jack inahan. Kagdi kayo. Magdakag butilya. Mga kag tubig kay dahang tubig ila ato mukutig nga na tiguhog. Oh, magdakag butilya mo lang ka kasi kayo ng tubig. Mga branded yung madili palawan po siya. Ada pag nagtubig kayo ni para prevent sa COVID, inang nagtubig kay init ron. Pero maminti lagi tayo ng tubig itong lawan. Ingani ba na, ingani. Magdadaka, isit bulsa. Ya, kami na. Hinapan mo kay picturean mo na pareha mo utok. Kung laman mig relax. Ingani ay mga friendly na ja. Kwan ba palak sa mga utok. Ang bawat iba na Indian Bombay basa. Friendly Bazaar, Bombay. Bombay man natin. O mga Bombay, Indian. Kasi baligyan na mga Bombay ra pod. Ano yung baligya? Yan ang Bombay nga ad-aron nga. Mga playan si Sir. Okay. Mga karaoke. Samsung. Kana makakanta ta. Oh. Joke. Video ke. Asa may paborito nimo kanta te? Kumpunin. Daghan na nga kuwang. Kuyog tugidir ang Kung makita ka sa mga nagtugi diragin ka dyan. Kira ko lang. Pero siya ari na gid. Power. Ay, ginaw. Hoy, may taguda na. Palami style. ano po niya, itawa-tawa. Magpa-picture na siya sa senior citizen. Sana may picture. Di, ano, pato mo ilabasin. Pagkakalan. Pwede. Pakata. Hoy, na may kanta nga, gugmang yatay. Kabaw ka na. Video kilabasin niya. Dito mo kanta, dabis ni mo niya. Together again. Gugmang flowers. Kanang mga kuwan na kanta, kanang. Nakay pa wala siya. Bisaya ang kanta nga. Di, namin ka ng pagkabing iba, itong insir tutor, kagawad, kaya ka. Na mga siguwa nga mga tayo, namin ka dyan makatingon. Bisaya. Pala sa kundrisman nga taga Kandihay. Na maot, insir. Tutor man na. Si Alexi man na. Kumbati na to, kumbati. Si Pin ba diyang bana si Martin tang bunga mahar. Dato ni kanta, ilan sin tutor. Lagmiro mo, kanta ka naman. Bisaya, ano sila yung ano mong Bisaya ang kanta sa mga panahon? Kaya paborito yun. English, magiging mo at pariniro ka, tugid din lagi. English Hindi na ko magkanta-kanta, huwag na birthday, bago birthday. Di ba, pero unsa may paborito ni mong kanta sa una nga mga Bisaya? Usahay. O dahong laya. Dili oy, Dahong laya, di na mo balik irikagbong. dili oy, manilhig na ta. Or matud mo. Matod nila, ug matod nila, uban. Say ka matuurot, batog nila. Kumaligatahan ni Mama Poy. Usahay. Adi ama po. O, prulay na, prulay na. Kana dig. Na, namin na partingog. Ah, lagkaw. Makaw na ni paborito. Tuhog na gubana. Yan natug na wala na. Ano na mga halimbawa. Na, pwede kanta na na. Atos
radyo. Lamig ka sa microphone, lamig tingog, tiguwang. Senior citizen. Lalo. Kanto na. Kantaan yun eh. Paningkin lagi tagbuglaw. Ano man ang kayo? Ay, nang nagkapiro rin na, hindi pa. Hoy, nganong kanang paningtag sa bugnaw. Ay, nang nagpipsig na. Oh, Di, oy. naon lagi Panuhot eh. Ate, Cecilia, minsan panuhot, ibugnaw tag singat kanina tagtipsibog na. Karon pag kay ibugnaw man tamo inang tagkapit. Maka ni kuan adto. Manaok ta para di ta kamabul kape. Sakto ha. Baya. Lambahan dari. Ang bahan. Lambahan makina na na. Angay ra ba ka sa banda? Nadi ang Mimi asa ka. Mimi sa Hoy, kaysa to ijang bana, parinir. mo ba din na? Kananay nagpuas kurula. Di man ang mauning. Kuning, yellow bird ang Lagi, mauligi na. May gamadyon. taas. Magaang kihon. Kuning, the great foreigner. Kuning. Ano man ba ng kuning may kuan sa Apelido. kuan, yung kuning sa kuning. pero ni angay ka na. Uy, sus, mo ka. Buguan de ka. Kaya ka na ibawang nabubuan di ay. Ama ni Jiluso, ha? Bakit mo angay kay... Walang inganing nalagi tela na mukalma na ta. Kani ni kalma pa kani paminaw nimo. Wala kanisa. Kani murag wa ni kalma. Oo. Kani pormahan na. Nami man ang mayon kag ni Nga, angay way ka igat ni libre ang sikat ka nang sikat. na tilawan. Sige barang Winston. amigo best friend kay mabili ng isang underwear there sa Pantheon. Oh, di jang dijin siya. Parang ni Bidal. Lupad-lupad rin sa banga ni Analanggal. Wala may lin. Kaya na yung makagwak ng pigrado. Walang nakiriw pa niya ang diso. Mga taringan bang training. Training. Magsikad Kasi yung baso ko kinuha mo? Bisyo ka ng mga nari ba? Ay, okay lang. Katir nga na. Maugli ka na ka quick. Quick. Bisa ko nagdariya. Nagsabak na si Jang Joseph Sudaria. Pag uno na ako ni nang guhimok lang ni Ida. Matris. Walang matris yun. Dahil nagtaguakan. Ako, tagiandara na kang bidal. Nitig-ik ito ka na tumban ba na ga? Sa magdahon na ay ga. Ha? Pink na. Tagadadso kay mga sa maligimig-sugi. Napumpis ni Pinagipalit nimo. Hinatay. naman pigit-lipingan. Wala ko. Anong po na nimo? Ngano napansin sila ilang mga sinilas daan. Ilang mga bantik. Bantik wa na bantik sila. Ukir na. Hala kay bol si Jack. Ukir. Ukir. Ano kay lamang ka? Kay nga na mga kasiya, mga Kanay mo Hello Kitty. Kana imo sa man imo. Hello Kitty. lagi bantik habanya. Abayanan. Habanya. Ay dili na original kay haban niya lagi. Habanya. Pwede na. Membro, bantik. Kuan Baga. Baratuhon man na. baga to. Tuhol lang yung mga kabayan. Papikir lagi ko no. Ito ba yung mga gwapo patubang may mga Adidas. Tapos gawas gikan. Patubang. Piki lagi. Mga Pero importante na happy na. bantik. Importante na happy kaya rong di ta makubid. Di kay tagaan man gud sila di sila ubon. Di og di sila ka Di sa mga nga huy mamili po ni. Ako nag-media dun ka. Kay pres yung mga di kasugnawa na. gani media. Magdadakag medyas kay Ito kag media siya. Naimo nga. Inaray nga. Media.
Ay, ang medyas kay taman man ani. Medyas kay taman man pud ani. Nahunlak na bidlak ang atong himaya. Ani ba to? Medyas ka. Ingan na po mga sinilat. Ingan na. Na, magyapoy medyas nga. Agdani na iwan na. Ato ka project pangadong diyan. Ang tiluan na pong rumjik na po. Dito na po kapasa nga. Kita na po yung makakuas mga customer. Maitot na isda. Umungan na ni mo ba? Umungan na ni mo sa diyan. Dagan pa ba tong ini? Dagan Gani pa nga tong kay kuan. Dave Daras JR. Di mo ba ginay nga Dagan Kay pa to. Mingaw. kuan? Sa Dito makapipal. katong ininet. Doon na may ito dyan. Bugatoy mo na. Yung niya nalagay. Lami pa na kay mo ra magupom.